Pagkina. Kurimaw ka. Handumanan sa usa ka agi. So aniya na pud atong sumpay dahil sa ato ang suliran na nag-title nga ang suliran sa mudagay pagka skater nga. So lagi kay nagbuwag man to sila. Nag-away man to sila magkapamilya. Mao to ang iyang bana sa ilang balay kay nag-ino sana. Kay lagi nagbuwag man sila. Unya, unya kay wala ka pud si Lando nga iyada ang asawa ni Daog pagka SK chairman. Kay lagi na niadto sa ilang balay nagpahibalo kang Lando nga lagi na daog ang iyahang asawa. Unya pagkabalo ni Lando nga dako man din sweldo ning ang SK chairman sa ilang barangay sumao to ang dako ang mata ni Lando ug nakaplano si Lando. Sumao to yang gipangita iyang asawa nga si Ellen. Ug para maklaro, ani kining sumpay ni atong suluran. Pagkamulot din sa paminaw ning kwan ba. Si saba ni anok mo si istorya pa ta diri nok. Dutas paminaw gid ning wa gay magsamok-samok sa tuwa. Kung si gusto na to, magbugha ta, way pugong. Maglungag ta, way pugong. Mukaon ta, way pugong. Anong ganahan ganun sa? Saba lagi na! Ang kaman siguro eh. Ano mong pangita ba? Mingaw. Uy, uy. Disney princess. Sarap sa pakiramdam. Uy, si pare. Nagsilig-silig, ano po, silig-silig, nagbuga-buga man na siya diya. Nakadrop yung asawa ang iskitcherman. Alas 5 mil bang buwan. Ay, ay, hindi yan. Uy, piyak na ito, congrats yun natin. Uy, pare! Uy, mare! Sa may tayo mo? Uy, uy, congrats si pare ba? Nanati pang palit na ng tinapa. Ha? Kasi congrats ba, mare? Eh, anong, anong nagbuga man kadra? Ah, uy nga, dako ba kay sildo sa iskit sir man tag 5 mil ang bulan. 5 mil? 5 mil? Sus, kinukus. May panaygo na ko itong iahoy si Ilin. 5 mil ang buwan. Kinuko ko. Ah, mare, asam di akong asawa ron? Ay, wala di mong kuan asawa diri pare. Ay, tuod, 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 tuod na isa ka na ang basikong nga gibukbok. Kuwari mo mari dito, ay imong asawa dito di pare, nagkuan dito papel kay ay, magkuan na siguro mo sa imong 5 mil kay primero ba ninyo rong kuan sweldo? Ah, ama mo rin, dito mare. Ah, oh, sige, sige mare. Ay, Ginoo ko. Tandaan niyo ba nga? Wagi ko na daw mga makadaog ko. Sige, saligan ko sa tawhan ba nga? Kuha na, naagid ko'y makaya ni, naagid ko'y maibago sa atong barangay. Ay, mapila pa to sa atong kuan. Ay, mapila pa to. Dagan kay papel dire. Ay, hayahay aning sige lang taog perma, oy. Ni soldado, 5 mil, so 5 mil. Ay, makatambal ko ng John John ba? Uy, hala. Ako naman nagdagandagan. Si Ilin. Si Ilin. Ko. Diyos ka, gwapa na ni Ilin. Uy, ko. Lin, karon ka, Lin. Si Lando raman di ay. Lin, ikaw na, Lin. Ano po ka ni Lando? Lin, pasaylo ako Lin sa akong mga sala. Lin, wa gina ko to gituyo Lin. Buga na gid ko tao Lin. Kalata lagi ko Lin. Ay, ay, ay. Lin, pasensya. Pasaylo ako Lin. Lin. Makusar po ka dre. Mga ipasaylo. Di na ko Lando. Napula na ko na imong babangan maayo kay sud lalo kula pa. Pula na ko di na ko. Lin. Ilin. Pasaylo ako Lin ba? Lin, sige na Lin. Gwapa na ra ba kay ka Lin? Lin ba? Pasensya Lin, kaubugan ra gid ako to Lin. Kaubugan ra Lin. Magbago na ko Lin, magbago na ko. Di na ko minom, di na ko minom kulapo, lugnik Lin. Kasana lang Lin. Sige na Lin, pasaylo ako Lin ba? Ginoo ko. Lin! Karon mga na pud pasaylo sa ako ah. Di na ko bisag pag muluhod ka sa akong atubangan, di ta na kadawaton. Kay ba ba rin nag-aayon nimo Lando. Di na gyud ko nimo. Morgapon pasaylo na pud di ka. Pasikita na pud ko nimo. Di na ko. Labi na kay nagdaog na pud ko pagka-SK chairman. Di na gyud ko nimo kay nabuang na biya to si Junjun tungod ra gyud nimo. Tungod ra gyud nimo. Mong di na gyud ko, di na gyud ko nimo, Lando. Wag sa pa magadrilo pa uli na kay gabi na. Ay, nabuan ni na pud gyud mga atong ako ang sweldo 5,000. Kulang ra to sa tambal ni Junjun, Lando, nabuang. Ato na ito. Pauli na. Lin, sa luwa gid ko, Lin ba. Lin. Lin, wa mo ko nag-apas ni mong kwarta, Lin. Kanang 5,000 mo, Lin. Wa ko nag-apas, Lin. Ang ako alin nga magbalik ka, Lin, kay napangpahong magka si Junjun. Lin, hapit na ba yung December, Lin? Wow. Unta magtipon ta. Lin ba pa sila? Pahawa din, Lando. Wa na gid ko naganana nimong naong, Lando. Pahawa dayon. Pahawa dayon para di nimo gawas akong kabuhi, Lando. Ah. Lando. Pahawa dayon. Lando! Oh no! Gusto ko muna rin. Lin, Lin, ay, Lin, Lin. Lin, kasi naman Lin, ay. Lin, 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 Lin. Ginukulin pa siya lang kulit. Lin, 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 Lin. Ay. Ginapay ka rin kinapawang ng mga Jun Jun Jun. Lin, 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 ay, Lin, Lin. Agay, ginukulin na ako. Lin, sabi ito gisim, Lin. Wala ko'y kalipay yan, Lin. Ikaw raw ang kalipay, Lin. Magikaw ko, Lin. Musugot ka, magikaw ko. Lin ba? Di mo ka mo bagay. Hindi na ako magikaw, Lin. Kumana day suliran? Sumo din to karon di ay. Wa jud nagkabalik si Ilin og si Lando. Kay lagi si Lando. Grabe pa sa ilo. Pero si Ilin gahi na jud ulo. Wa na gyud siya damdamin para kay Lando. Kay lagi, naana pod lagi sweldo si Ilin maong di na siya magpasarado. Magpaalipin na pod kang Lando. Kay ilahang anak, wa na pod na hitso. Mao to, di na jud to magbalik sila. Ngayon, bukas, nakatuto kami 24 oras. Hindi kayo tantan-tantan! Takar ko eh. Ikimtis na yan! Hilo mo diyan? Saba diya? Wish Mao na ni Olen. Olen. Lando. Lando. Ah, isa, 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 isa. Kuya si White, pasok. Mao na ni mo, Lando. Kanang imong kalpulaw ko ni Bron ba angan eh. Ipit anak Lando ba? Awa di pala mo balik ni Ellen. Masimiluya gid ka anak. Si Miluya. Si Miluya oy. Sa pa to? Si, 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 si. Kuha na pa, si. Si, si. Suko. Ikon, si, kon, si, si, ikon sa ko, si. Si, lagdag. Busoy, busoy, busoy. Busoy, pasok! Ay! Palak rugby ba? Busoy, ba nito? Dahin na ni, gawa na ni. Wala pa, wapay! Daguti, daguti, dagutian sa